Gikumpirma sa Davao City Police Office na patay ang usa ka barangay staff human gipusil. Pasado alas 6 sa taklas kagabion. Agosto 4, 2026, atubangan mismo sa Barangay Hall sa Dumoy ning siyudad sa Davao. Sumala sa impormasyon gikan sa Davao City Police Office spokesperson, Police Major Teresita Gaspan, ang mga suspect riding in tandem maong deposit sa biktimang si alias Jose, 32 anyos, residente sa Pepsi, Barangay Dumoy ning siyudad sa Davao. Matod pa sa saysay ni alias Don, 22 anyos, ug pag-umangkon sa biktima nga nakita niya nga nagtindog ang iyang uyuan dool sa Barangay Hall. Apan lamang kini nga gipusil sa giingong riding in tandem hinungdan sa kamatayon. Suspects nagsakay sa motor tapos after sa incident nilakaw dayon, so pusod ang gihimo karon sa Barangay Police Station. Matod pa nga naila na ang mga suspect sa maong krimen. Apan wala pa masayran kung unsang motibo sa mga pagpupusil. Ilabi na nga pa nga gilunsad sa Balyok Police Station ang hot pursuit operation. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, RadyoMaN, Bien, Abanos, Tatak, Arben.